Basta pumunta ka, bes. Para makilala mo yung mapapangasawa ko. Apay ngamin kulkulong ti na pananatungtungan ta. Iji pa ilang pinagtanan mi ngamin Pero sahas ka nga sahas. Duduwatan lang tugtungtungtungtuyin ko. Nyamot ti. Bitin na nga tilod ko. Saan mabuya ti bakan, Tris? Mayat pa yung episode datang ko. Sino nga tapilyon ni Baak? Maria? Napintas mo eh. Nima? Damo na tsurain na. Mimitreng? Saus? May takniwa na. Nung mabalindatan. Baka ni may laman na yun na nagsubling kahit. Nya magamin di kastuyo. Pijitan to mo YouTube nga nagpost. Siguro dat perdida di page da. So di YouTube. Tata ti kumkulakaw. Kasa ano tatato yun. Mabuyan. Ako mo signal na pa eh. At kailangan kataltalunan ako pa signal na. Nyamot din eh. Saan makabuyan o kasta eh. Parahin na ka. Ay. Sabyanan ka naman. Kaya mo ato yung signalan. Tatay ka pa, buntok ka nga silpulan. Narte man Andres. Yes. He. Ito. Ting-tingal daw, Viva Max man taboy-buyahin mo. Kisi sabam, Viva Max kay bagbagam. Ang adlod ka oh. Abahin ako kam dito eh. Yun gaya man Andres. Dati ba kanyam? Nung ni Mayla, kita kami. Speaking of Mayla, Mom, nakita kami mula ni Mayla. Kanyang arte nagtungtungan niyo. Ato ba? Mom, yung baka niya na, kasar kayo ni Marian. Kanyang arte bagana. Mom, wala na kanya. Tumutol ka nung di kasaryaw. Anaming ngartin sumbat mo. Kasi yung sumbat ko kanya na ko. Madi nakakayat ka nung ni Bakan. Ni Maria ka nung ti kayat nan. Sumit gayam nagmamadi agad yung bagana kanyak di nagkita kami. Kasi nung oras tati pamayakon ngay. Okay si Sabang, pagtalan ta since mo, bitaga kata. Karamitan tayo plano ta Di pa kunata ka kwa. Iwi talan ta ni Maria. Talaga adi lang nga tati paraan nan Andres, akong sa balay. Okay si Sabang, kataso pa isobita since mo, sulok talaga tama-tama. Adi lang mo ti paraan adi ti the best way. Best way nga magbagam? Apay pusoy? Kuwan, pusoy. Sugal adi pagmamahalan nyo. Isugal mo na makasawa ka. Ewan kaya. Pero sahas ka nga sahas. Duduwatan lang tugtungtungtuyin ko. Confidential ato pagtungtungtungan ta. Dapat awan makamo. Taba ka maudlo. Apay, madimket nga ado ti makamaw. Nagpuring mo ti kasarmaw. Upupatay lang. Sayang mo ti ipot ko nga may sakilo nga baboy. Si talamangan. Kaya adi nga titipid ki. Basit lang nga magastos ko. Taman man o ti makamo. No kaya mo sikapay nung kagpadin. Natamok ti kasi bakak. Adi lang mo ko pa. You may not kiss the bride. Adi ti paglaingak. Arasubsubong mo tago sa'yo. Adi lang? Dapat ki sermonan na kami mita. Suruan na kami no. Kasano agbuti pamilya. Sermon? Kanang kaya mo ay malumanay no pabugtak. Kasi kami ni tatang ko ide. Kisti sabam, pader ti bagbaga kan nga tungtungan ti tatang. Ay na. Kanya nagsabalyan na jay. Pader kin tatang isumo lang. Ningles ba ti tatang? Di ba pader? Taling ka nga talaga. Tatang, pader, papa, pader. Ay Wayne. O di ba? Tagita ti paglaingak. Father is right.
Boy, sulatan. Kayak mo, si kantulat tate father mo yun. Uy, mabaling na ta. Pagtungtungtungan ta kasarmon. Awan bay mo date na. Adi pala pinagtanan niyo pagtungtungan ta. Kay katnutang or di schedule aji pinagtanan may. Basta, sakti bala. Manmanak pala suda. May isa ag suda. Nunya oras ti pinagturog da. Talagang agpuyat kami taya. May tanang ko lang. Kun Uray may balod ako. Basta may tanan mo lang. Basta makasawa ka lang. Ay, madi Kasano aji pamilya mo nung naibalod ka? Anak ko na may balod Ada ka mo. Nagadumog kwartam. Kan sa anak pa lang Nagawa mga babayin mo nung baybayan na. Di kan to pa binaybayan. Kikasano no jay bilibid ka may kulong. Kinagadaw di jay. Baka nang hinapay piyansano ka. Kabahala ka magremedyo na. Alang baybayan na. Apay ngamin kulkulong ti na pananatungtungan ta. Iji pa ilang pinagtanan mi ngamin Kumalay ko kanyam. Apay na pandi tungtungan di kulungan. Hanggang man natagawi din. Aldawin, baka madi ka pa yung nakaluto. Baka kung kana ka man ni bakit mo. Ay, huwag kaya. Bagpay tayong bagam. Maunta na man. Sige, Rod. Goodbye. Pala sumubulat na pistom. Ngay tagtambay to eh. Kasano tatatuin? Maria. Baak Maria. Punain, gimasin. Bakit ganon? Palagi na lang hindi online si Baak. Hindi siguro marunong mag-Facebook to. Kumataga man ti soft drinks. Pininumak. Marunong naman siyang mag-My Day. Paghatag man na po. Awan sa amot tao. Bes? Bes, Bes? Ikaw ba yan? Kailan ka pa sumampawit? mag-iisang buwan na ako dito, Bes. Ikaw, kamusta na? Long time no look Looking pogi na ba, Bes? Ikaw, kamusta ka na? Ito, malapit na akong ikasal. Ha? Kakasal ka na? Sinong lalaki namang masyurting yon? Basta, kilala mo yun. Makikita mo rin yun pag kinasal na kami. Invited ba ako, Bes? Ang tanong, marami kayong handa? Marami man o maliit, basta pumunta ka, Bes. Para makilala mo yung mapapangasawa ko. Aasahan ko yan, Bes. Buti ka pa, ikakasal na. Ako kaya, kailan? Darating din yung para sa'yo, Bes. Parang uulan na, Bes. Wala yan, Bes. Kunwari lang yan. Mag-usap muna tayo. Saka na lang tayo mag-usap, Bes. Manigurado, malakas yung ulan na yan. Sige, Bes, ingat ka. Sige, Bes. Nag-shorty may mapangasawa ni Bescon. Di pala siya. Paghatang man, adya man pangpaturod tinakam ka, makasawa ko daw. Apo.